palibot sa mga dagko o gagahinganting mga kahoy. May buntag mga higala, ako si Ruben Castor, ang inyong amigo dinhi sa kasadpang bahin sa Australia. Ug karong adlaw, manuroy kita. Hey guys! That's it for me. Thank you. Wanto mi karon sa Granite Skywalk. 2 kilometros ang among sakot. Cheers! Hangak na. Pero kaya pa. Kaigon pa nila. Wow! Aduna ka ba'y kahadlok sa mga habog nga lugar? Ayaw ka bala ka, kay dili ka gainusara. Welcome to the Valley of Giants, kung diin masulayan ang imo ang fear of heights. Oh my god. Oh fuck. Stop. Ngayaw. ...800 metros ang ato ang ginasubay nga mga pathway palibot sa mga dagko o gagahinganting mga kahoy. Fuck. 800 metros ang amo ang ginasubay nga pathway palibot sa gahiganting mga kahoy dinhi sa kasadpang bahin sa Australia. Ako pang giingon kanina na masukod jud ang imo ang fear of heights tungod kay 40 metros gikan sa yuta ang pinakataas nga punto dinhi sa pathway. Tungod kay strikto ang pag-implementar sa mga balaod nga nagprotektar sa kinaiyahan, sobra libong dekada na ang panginaron ni ining mga kahuya. Og siguradong maabtan pa sa mga sumusunod na henerasyon. Gikan sa Valley of the Giants, dakong bato na pod ang atong sakon. Muadto mi karon sa Granite Skywalk. 2 kilometros ang among sakon. Tawan makita namo ang usa ka man-made attraction dinhi sa kasadpang bahin sa Australia. Ubay-ubay sad ang mga tao nga nisaka dito ug padulong na sila pauli. So makita silang mga naong. Burag nalipay man sila sa ilang experience. So kaya na. Hangak na. You're not even halfway there. Oh, that's alright. They said it's all worth it. Tapos nandun sila Oh. Mark dun sa Wow! So syempre, magpa-picture. Para kumpleto ang imo ang experience, kinahanglan jud ka mosaka sa pinakatumoy. Kinahanglan pa ka moagi ni ini nga suok nga parte sa Skyway. Tabi-tabi po. Agi lang. Okay, I should stop recording. Pila ka oras og 2 kilometros ang ilabay, aniya nami sa pinakataas sa Granite Skyway. Ug medyo hangak pa. How was it? That's pretty scary right there. It's awesome. Nagka-smash ko pero mahadlo ko muna. Mutanaw sa ubos kay nami sa ako yung pakita. Yung light lang napaka-complicated. Yung light lang. Dati yung paano nila tinayo yung bakal doon sa gitna. Paano na ba yung tinawa? Parang hindi na galing sa baba, ginanon ba? O galing sa taas? Kumusta ang experience mo, ma'am? Nagsusuka ako papunta dito.
Nanginginig ako sa daan papunta. Satisfied na ako sa view. Ug sa katapusan, nawala na ang among kakapoy og fear of heights tungod sa maanindot na view. Kini si Ruben Castor, pag-uban kita sa sunod nga higayon. Ah, shit. I just don't wanna look down.